Ang atong tubag sa Salmo nagkanayon nga puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Tinangana, puno ang yuta sa kaayo sa Ginoo. Nya ang gideklarar ni Kristo sa atong ebanghelyo mura maglahi. Ingon siya, muanhi ko aron magkabahin-bahin. Nya maayo din ang magkabahin-bahin ta. Dili. Nya nganong puno mang yuta sa kaayos Ginoo. So sayop ning salmo kay si Kristo man mo ikatumanan sa tanan. So di na ni nato gamiton. Ato na lang ingnon ang yuta puno sa pagkabahin-bahin tungod sa Ginoo. Sakto di ba? May giting koreksyonan. Nabitay ni ingon ako nga kuan na ni nangutanan ako ba sa akong messenger. Pader, kinahanglan pa bang basahon ang Old Testament? Nako, kinahanglan oy. Pero karon murag usbo tingin ako kung tubag. Ay, murag nagkasukwahi. Kanina bilong man ni sa Old Testament na ang yuta puno sa kaayos Ginoo. Unya, si Kristo dire, mianhi ko aron magkabahin-bahin, mag-away ang amahan ug ang iyang anak lalaki, ang anak nga lalaki makig-away sa amahan, ang inahan makig-away sa mga anak babae, apil pang ilang nang umagad nga babae, nya ang umagad sang babae makig-away sa pagkagubutan, nya maayo din na. Tanawa sa inyong balay karon, di ba nag-away-away mo? Tanawang atong katilingban karon, di ba nagsig-away? Tinuod si Kristo. Mas tinuod si Kristo kaysa responsoryo. So kamo mga lectors ay na ni gamita sunod ha. Minaw ko ma-excommunicate siguro ano gato yuning dayonon. Unsa may kahulugan niini? Matod pa ni San Pablo, nag-ampo ko ninyo, diri ba sa unang pagbasa? Nag-ampo ko nga inyo untang mabatunan ang pagsabot sa gahom sa Ginoo. Unsa kini kalapad ug kataas, unsa kini kahabog ug kalawom. Isa bisag dili gid nato ni masabtan sa higpit, pero may untag makasabot mo. Nya unsa may pasabot ani? Ano man sang di man mo kasabot. Mo na saan man ni pagsabot, di man gyud mo kasabot. Ang pagsabot ni ini mao nga zaman nga bisan dihas kagubot, bisan dihas panag-unay ug away, bisan diha gani sa pagpinatyanay, naa diha ang kaayo sa Ginoo. Di mo mutuwa na. Nga ikaw, asawa, bisag kulatahon pakas imong bana, naagyapon diha ang kaayo sa Ginoo. Nga kanang imong mga lagom, maayo ragid na. Tungod kay ang Ginoo maayo man. Di ba? Kaya di tinoon. Di na maayo imong lagom di ay. Maayo eh. Tungod kay ang Ginoo maayo lagi. Bisan pagdunggabon ka, masamad ka, kanang imong samad maayo ra gid na. Kay ang Ginoo maayo man. Muna ayaw na lag kahadlok, masamad ka, bana, dunggabon ka sa imong asawa kay gaduda siyang nangabit ka. Ay pagpasamad lang diha, maayo ra man na kay puno man ang yuta sa kaayos Ginoo. Di na maayo day. Sugot lang mo mataptan mo COVID. Total maayo ra man mo. Ikaw niya pa rin katong namatay, maayo man sad siyang pagkamatay. Kay puno lagi ang yuta sa kaayos Ginoo. Di ba? Asawan, sakto dili. Hantod ng imong naong. Ang kabati mo na siya naong pa rin, maayo rasan nga nabati ng iyang naong. Nga naman, kung nagwapa pa na, basig na prostitute na basin og napaangka na kay daghan mang magukod. Anya karon kay di man kay maignaong sa ilo-iloan las mga buangon.
Pero gwapa pa na, magisige mo lami abayo, ana. Anya, gukuron man to nila. Buntis da yun. Insa niya pa ka ng gwapa. May rasan nga gwapa na. Kaya hasta pari, malingaw. Di ba? Di ba? Naagi rason. Ay rason ba? Mo na siya unang, para nako, di na nato masabtan. Pero may na lang ba, makasabot nga maayo yun ang Ginoo. Karon ganing ting COVID, nya lockdown pata, nahuman man nun atong simbahan. Daghan man nun kayong nakadonate din Di maayo ra yung naay COVID. No ginaot ka di na ni muundang. Pero maayo sag muundang ni, di ba? Kay puno lagi sa kaayos Ginoo. Ang tanang butang ba mahitabo ingon si Kristo basta naa gani ko, kuyo gani ko ninyo, why butang nga mahitabo ninyo nga dili maayo. Muna ang yuta puno sa kaayos Ginoo kay bisan ang bati nga sitwasyon kanang panag-away kanang linibakay maayo na kung naa ang Ginoo. Kani di ang torture, kanang torturon ka ba, kanang kulatahon kag maayo, kanang imartir ka. Nga kusog kay ning mga kaon karon mga batanon karon di naron usong martyrdom oy. Ana, pero kanang martyrdom, that is the highest good. Para sa mga martyrs o para sa atong doktrina sa simbahan, martyrdom is the highest good. Og daghan kayong nangandoy ana, bisan si Saint Teresa of the Child Jesus, si St. Francis of Assisi, nangandoy nga mamartir unta sila. Kay tagaan unta minimo Lord og kaning kahigayunan nga masinati namo ang the highest good nga mao ang martyrdom. Mao bitaw kaning mga martyr dali kay na sila masantos kaysa kana mga buutan lang. Kana ba mga santos og kinabuhi samtang buhi pa? Dugay man na kay sige pa man ang evaluate, daghan pa kaing milagro nga pangitaon aron lang gid sila masantos. Pero kanang martyr ba? Oy, way milagro hay. Martyr dayon kay nga naman the highest good. Mo na si Kristo ang iyang giagian martyrdom. Nga naman it is the highest good nga atong ma-experience sa kalibutan. Nya kamo, nakasabot mo na kanang martyrdom mo na the highest good or the greatest evil. Ang sa may inyong nasabtan na, the highest good or the greatest evil? The highest good. Kana, pagpakulatan mo sa inyong bana. Inadong kulataha ko dong kay the highest good niya. Kada tamparos imong bana nga adik, tamparoson kag may kulatahon ka, magsikig ko, thank you Lord, thank you Lord. Salamat yung kayo Lord. Ana. Nindot no. Og anha di makaingon ang mga tao na buang naka og si San Pablo rasad mo'y nagsulti diha sa iyang letter to the Corinthians gawa sa ko kay bawog unsa natong chaptera nga ang kabuang sa Ginoo mas labaw pa kaysa kaalam sa tao ug ang kaalam sa tao usa lang kabinuang para sa Ginoo. The wisdom of man is foolishness for God, and the foolishness of God is better than the wisdom of man. Di gyud matugkad no? Lapad, laom. Unsa may itong buhaton ka, di man gini matugkad. Experience it. Sinatia, di man matugkad. Lami bag, tamparuson ka, sulay. Muna ng Ingos Kristo, come. Katubitas Filipi, niingon siya ngadto ni Nathaniel, nakita na mong Ginoo, gikas Nazaret, ngan lag Hesus, anak ni Jose ug ni Maria. Ingon siya, naabagoy nindot des Nazaret. Siya, come and see. Sinatia, di na ko ma-explain. Di ma-explain ay. Kiniding akong pagkapari, ma-explain din nako, nga ganahan naman takay kong magminyo ato. Atong tuiga 1995 mao na toy akong target nga magminyo nya nindot kay mig relasyon sa akong uyab. The highest good na to,
naami simbahan, Diyos nun, buutan, guwapa pag yun. Layo ra kay mo ang mga naong nyo. Ay ka mo, guwapa mo, di masa mo buutan. Nato siya naagid tanan. Nga nga man nga nawa mang akong interes nga makigminyo. Na porti mata na kong hilak nga di man ko ganahan magpari. Nya karon na pari naman ginoon ko. Karon pa nako natugkad na ibutang dai kong San Vicente Ferrer Parish. Aron ako ibutang niyo dinhi og stained glass. Ginay manindog na. Ang atong tubag sa Salmo nindot kay si matod pa diri ang Ginoo naghisgot og kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Pwede sa ning nanghisgot kay kaning Ginoo og maghisgot ni siya matuman gina inigsultis Ginoo ba? Di ba niingon siya mutungha ang kahayag. Hayag dayon. Naay yuta dayon. So pag ingon sad niya kalinaw sa akong katawhan. Unsa may mahitabo? Kagubot o kalinaw? Nya karon kamo katawhan mo sa Ginoo o dili? Nya malinawon mo o dili? Sure? Nay problema. Naghisgot ang Ginoo og kalinaw pero gubot kayo. Kumusta mga atong nasod? Malinawon o gubot? Sige. Ang kalibutan karon unsa man malinawon o gubot? Inyong naong malinawon o gubot? Malinaw. So, unsa man day kahulog kanusa man ni unsa man nahitabo ba ni nga ang tanang pulong sa Ginoo mahimo gyud matuman gyud kay gamhanan man kay siya inigsulti niya matuman man dayon. Nigingon niya, naay mga bituon. Mga bituon din. Mutungha ang mga isda, tungha dayon. Mga langgam sa kahanginan, langgam dayon. Mahimo ang tao, himo dayon. Basta, musulti ang Ginoo, hisgot na siya, tuman gina. Pero ngano man, nga daghan man kayo mga tao, nga na-stress na, tungod kay way kalinaw ang ilang pagpuyo. Daghan mang pamilya karon og managsilinganay, hasta gani ang naa sa simbahan, nagkagubot man ang taga-pastoral council, ang mga madre, ang mga pari, naggubot man. Labaw na gyud ang gobyerno o ang simbahan nga Katoliko, mura magnagubot. Ngano man? Tungod kay mo na. Wa ko kay bawo. Sa atong unang pagbasa, naghisgot si San Pablo nga diha sa kamatayon ni Kristo sa cross, iyang giwagtang ang paril nga nag-uwang sa Hudiyo o sa mga dili Hudiyo. Kay ang number one enemies gyud sa una, ang Hudiyo gyud og dili Hudiyo, mag-away gyud ni sila. Karon si San Pedro og ang iyang mga kauban maoy mga magsasangyaw sa mga Hudiyo, si San Pablo gihimong magsasangyaw sa mga dili Hudiyo. Nya siya mo ini-declare nga tungod sa kamatayon ni Kristo gitigom niya ang tanang tao o giwagtang na niya ang paril. So diha na usa sa kamatayon ni Kristo. Nakaron kinsa man ang magkahiusa, kinsa man ang bag-ong katawhan sa Dios kadtong gustong mamatay kuyog ni Kristo. Kadto bang andam magpakamatay kuyog ni Kristo, maotoy makatagamtam sa tinuod nga kalinaw. Kay kanang gustong magpakamatay kuyog ni Kristo ug sa paagi nga si Kristo namatay, maunang mga tawhana ang makahiusas mga tao. Mauna mga tawhana ang dunay kalinaw. Akitang tanan mga matay manggidta, di ba? Sa kamo diha, tap mo nagtuo mo makasagang na sa inyong kamatayon. Ako pa ninyo may pag tap lang sa bitaw Basing mamatay niya nung tagsayo. Pero mga matay kitang tanan. Pero kanindot unta nga mamatay ta sa paagi nga si Kristo namatay. Nga unsaon man na to paghimo nga mamatay ta nga pariha ni Kristo.
Ilansang sadta sa cross? Ha? Yes. Ilansang kita. Maubitang ningos Kristo, kung mosunod mo nako, kalimti imong kaugalingon, pasana ang imong cross ug sunod nako. Sa asa man padong Lord, din siya ang mag-asa. Ilansang kas imong cross nga imong gipasan. Unsa may nahitabo ni Kristo sa dihang gilansang siya sa cross, ang cross ug ang iyang lawas nagkahiusa. Wa na magbuwag. May man tong gipasan kay pwede man iwakli. Di ba? Pero si Kristo, pag ingong gilansang sa cross, nagkahiusa siya ug ang iyang cross. Ang kalibutan nagdeclare og divorce. Labi na gyud kun ang imong asawa o ang imong bana mahimo na nimong cross or kasakit. Ang gusto diay mamatay kuyog ni Kristo kanang dili mo gamit anang divorce, dili mo gamit anang legal separation, or dili gyud makigbuwag. Bahala nagmamatay. Kana bang mulansang kas imong cross? Nagirahan mo na. Kamo mga asawa, ug ang inyong cross, inyong bana, andam ba ninyo nga ilansang ang inyong lawas diha anang naang bana ninyo? Di mo makigbuwag. Oy, tubag. Lansang ba? Na di lansang magbuwag de. Tanawas Kristo. Tanawa de. Loyon ako. Dako mo na kayo. Kita mo na kayo sa atong online parishioners. O tanawa. Iyang kamot, pilit. Iyang tiil, ni pilit sa cross. Nya, makabiya pa din na siya. Nya kamo mga asawa. O ang inyo ng bana mo inyong cross. Unsaman? Anda mo nga mo pilit diha sa inyong bana o mo buwag. Oh, mga buangon mong dagko, simba-simba mo niya. di ay. Mo na nga di ka mamatay sa paagi nga si Kristo mamatay. Niya ang resulta sa di sad ka malinawon. Kay wa man diha si Kristo nimo. Ang nagsaad og kalinaw mao man si Kristo. Naghisgot og kalinaw mao man si Kristo. Nya ningo mas Kristo, kung dili mo malimot sa inyong kaugalingon, nya di mo mupasan sa inyong cross, dili mo angay nako. Og mauni ang buutang sulugoon nga gihisgutan ni Kristo iyang pasumbingay diri sa ebanghelyo nga niingon siya, ang buutang sulugoon andam kanunay nga magpaabot sa iyang agalon, bisan pag ang agalon mo abot pag sa tungang gabi kaadlawon o buntag na, magpaabot gid siya. Inigabot gyud agalon, makaplagan siya nga andam. Unsa man ang andam? Nipilit sa iyang cross, wa mobiya sa iyang cross. Andam nga ilansang sa cross. Nga, kamo, andam ba mo karon? Matod pa diri, baksig hugot ang inyong hawak og pag-andam mo bisag unsay mahitabo. Nanga, bisag unsay mahitabo. Kanas Kristo, nipilit na mas iyang cross, andam na gina bisag unsay mahitabo. Pero naa pa kay higayon nga mudagan, dili ka andam, mudagan jud ka, mulikay jud ka. Anya nipilit man, awa na, andam na. Ay kamo sang mga bana, kung ang inyong asawa mo inyong cross, unsa man, andam mong mopilit sa inyong bana o didto sa silingan mo mopilit? Oy mga bana. Kamura ba? Adto ra ba day mo GRO mopilit, no? Inom-inuman na green horse, hapyod ayon, GRO na. Oy, dito mo pilit sa inyong asawa nga luod na kaignaong. Aron sad mo mahimong andam. Nya kamo mga ginikanan, inyong mga anak, porti na yung cross na yung kay ninyo, andam mong mupilit sa inyong mga anak o magsigi mo gyaw-yaw. Kanira bang mga ginikanan, mga buangon kayo, dili gustong mupilit sa anak, mangusnit sa anak. Musnit ba anak? Kusion. Haron mo honong. Ayaw, mupilit kay mo inyong anak, pasabot, ang inyong anak maoy magbuot ninyo. Parehagod ni Kristo, kisa may nagbuot niya, unsay purmas iyang kamot, ang cross. Di ba? Ang cross na'y magbuot. Oy, ang ginikanan nga di gustong mupilit sa anak, halalatos, hapak, bunlot, yaw-yaw. Sakto ka na.
So kanindot din no kun mo pilitas atong cross. Nga unsa may saad ni Kristo? Kalinaw. Tanawa ang mga tao nga anda mo antos, anda magpakamatay dahil silang pag-antos. Malinawon, Centuries of the Child Jesus, San Roque, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, Pedro Calungsod, sa panang uban. Wa gyoy reklamos ilang pag-antos pagka malinawon. Tanawa ng inyong mga kaila nga kanang kusog ay mo antos. Gubot bang ilang pamilya? Wa gyud pagka malinawon. Unya, mga badlongon sa dangila mga sakop sa pamilya. Pagka malinawon. Pero kanang ginikanan nga mga yaw-yawan, kusog ay mamalikas, kusog ay manghapak, kusog ay manglatos ilang mga anak aron kunuhay madisiplina. Tanawa ini kadagko sa mga anak. Di ba, gubot pas lukot ng ilang pamilya, manag-away, magbungulay, labi na yun na sila gamayng kabtangan, magkinihaay pag yun nga tos barangay, unay, o kinihaay tungod las pagbahinay anang ilang katigayunan, magamay man o madako. Ang uban pagani, magpinatyanay. Di tinod? Tinuod. Tanawa ang atong mga politicians nga dili anda mo antos para sa ilang pagpangalagad. Hala, away gyud maayo labi nagmagsinangat na ang eleksyon. Away gyud anha social media, hala binumbahay, unya sikreto ay pinatyanay. Tanawa sad ang mga tao nga wa sad mo andam nga magantos. Di ba gubot sa kayo, sige sang linibakay, siging dinautay. Tanawa sad ming mga pari nga dili anda mo antos. Tanawa, unsa may nahitabo? Wa mi mag-away. Okay, mga buotan man good mi good pare, good mi. Ha, dili mong tuo day. Hilom kay mi, basta siguro lang na masud sa kuan kulitak. Oh, iyahay lang ta ba? Haro malinaw, tawa lang hilabtanay. Di na mao ang kalinaw ha, nga gusto ni Kristo. Nga na bang way hilabtanay ba? Way hilabtanay. Dili ay magtinambagay kita, magistoryahanay kita, bahala nagmagsininghagay tingalita kadiyot, pero magkahiusa tagbalik kay andam tang muantos. Murabag kanibitang karon o pa man matapos ang atong dialogue of life maron. Dialogue ba? Mao may atong tema karong panahon na. Dialogue. Unsa man ang dialogue? Ang dialogue diri sa simbahan nga mosangko gid unta ang nagistoryahanay nga mag-inantusay sila. Mag-inantusay ba? Pagod ka mo imong bana mag-dialogue mo. Unsa man ang dialogue? Mag-istoryahanay. Dahil luod na kay kagnaw para nako murag wa na gid kay lami. Nya moingon sa ka ikaw sa dongno may na kay kang patyon. Para nako lami na kay kang hiluan. Nya amo na dialogue nganong na luod man ko sa imong naw. Siya ngang wa nam sa kay hapit ligo-ligo. Di pa jud ka manutbras. Nga yaw-yawan pag yung kay kastanan. Bahor ba kay kagbaba? Mga personal kay ni ba? Nya maingon sa ka, ako sa day nganong luod nga kay kon siya. Ang imong kung gustong patyon. Wa nam sa kay hatag-hatag sa imong sweldo. Sige pa jud kag inom kanang mauli ka diri magkamang nakas kahubog lami aning puspusa noon. Mga anak gud. Nya karon maingon dayon. Nya day nya dongon sa may akong buhaton aron di na ko muluod. Isa ka to akong gihisgutan kung mahimo to nimo basin pag matabang pa. Nga sa sige, amo na sayo na kay kamaligo, no? Ligo kag buntag, ligo pud kay kagabi. So dugaya ninyo kamatay kaugma. Kung magdungan tarog kamatay sa inyong paminaw, kinsa may malangit nato. Karon ba magdungan tarog kamatay kinsa kay malangit nato? Kamo na lang. Siguro ba mong malangit o maimpyerno? Wa mo kay bao? Latuson mo maayos Ginoo. Ngano man? Nganong wa man ka kahibaw nga sige man kag simba?
Ngano mo mga kahibaw magisigihan mo nagbasa unsay makapalangit. Matod pa ni Kristo dire, ang makapalangit nato kanang kamautang mo bahin-bahin sa mga hatag sa Ginoo nato. Dili nato hotdog kaon imnon hangtod mga hubog na lang ta. Ibahin-bahin yun. Ang buutang sulugoon matod pa ni Kristo dire, kinsa man di ay ang buutan og maalamon nga sulugoon, siya katong gitugyanan sa agalon pagdumala sa panimalay, paghatag ngadto sa ubang sulugoon sa ilang pahat sa hustong panahon. Sharing, share. Mao bitang sa katapusan niingon dire ang gitagaag daghan paninglag daghan sa ato pa daghan man kog gihatag nimo daghan sa kag ma-share. Unya ang gihatagan kuno mas daghan pagyod paninglan pagyod mas daghan kay ang gusto lagi sa Ginoo i-share. So sayop gid na nga nang moingon ta magtigom makapaimpierno gid na. Lagi ang iyang gusto ipanghatag man i-share man ipahat. Pero magligoy-ligoy na kuno nya moingon dogay pa moabot ako agalon kaon sa pagmayo nya naay mangayo iya kunong latoson ang iyang mga kaubang sulugoon iyang latoson di ba kamo usahay hasta sad ako nay magsig pangayo na to samok basad nimo baga ni mugnaong anaon na to usay di ba tinuod ba mga buangon ta hasta gud anak ha gipaeskwela, giatiman sa gidikanan, ang inahan o amahan, hatagan pag yung utang. Pagkaway batasan. Ang gusto des Ginoo ibahin-bahin. Mao na si San Pablo sa unang pagbasa, niingon siya, kaming mga apostoles, or kitang tanan, gitagaan taglain-laing gasa, para unsa man, para kunos pagpalambo sa usa ka lawas ni Kristo. Mga Hudiyo man or dili Hudiyo, palambuo nato ang lawas ni Kristo. Unsaon man pagpalambo? Ibahin. Kung ang akong baba karon, kabahin manis akong lawas, inighungit sa kamot nga ris baba, ugumon ras baba. Buli niya ihatag dire. Unya og ihatag sa dire, ari ra sad kutob, di sad niya ihatag ngadto sa tiyan. Ug ari na sa tiyan, ang tiyan sad di sad mugaling kay aron i-distribute sa tibuok ugat. Kung mo stack up imong tiyan, di na siya mugaling. Unsay mahitabo sa lawas? Patay. Dysfunction. Unya kari ra kutob diri imong gikaon. Unsay mahitabo sa lawas? Patay, hastang kabot, hastang tiil. So ang atong lawas, ang kada bahin ani nagtinabangay, naghinatagay, way gibilin diha niya, gi-share niya ngadto sa laing bahin. Yang lain sang bahin ni share sad hangtod silang tanan naka-share gyud. Munang dako kay nang sala kadang korupsyon, maggobyerno man o masimbahan. Unsa man ang korupsyon, usa ka tawo or pipila ka tawo ilang gi taguan, ilang gi angkon o gitipigan ang dakong bahandi nga angay untang ipahat-pahat ngadtos nang inahanglan nilang mga kaubang katawhan. Ngunay korupsyon. Nya, di ka mo makuan, impierno ani. Usba na tuyukan na nagamay ang imong utok. Ing namo trabaho kog maayo aron daghan kog ikapaambit sa uban. Kani bitang na nag-donate na to dinhi. Naadyoy touching kayo nga usahay kibaw mo sa una nakaagas akong luha kay bisan pa og nataktak siya sa trabaho, bisan pa og naa na siya stage 4 nga cancer, muhatag lang gyapon. Bisag naghingutas na siya nya nakadungog gani ay pari nga niingon nagkinahanglan ta dinhi misugo pagid sa iyang sulugoon aron muhatag sa donations niya. May rabag gamay, dako raba. Kay dako man sa gihatag ang Ginoo niya. Kanang ingon ana ba? Nya naghingutas na ha. Wa man gani ko kamisa pagkamatay in taon ato. Pero kita lagsik ig lawas, halat tigom gyud tigom. Nya naghingutas, tawag dayon pare. Nya sa lagsik pa, di gyud mohog kolekta o mohog man pati sang gamaya.
Nya kausar sa katuig kay kausar man sad musimba, Holy Week raman. Ayun, pakapinag mi sa Digalyo usahay. Pero inighingutas, oy, managyampong nga diri. Mingon ang pare, nga nung karon pa man sa naga, dali-dali, man nga tigkatog, maron. Ano pa dir, galisod na lagi pa dir, galisod na. Anak yun. Magmisa ta diri, di gyud mo simba. Bisag sige taghangyo, panimba mo, di gyud mo simba. May nalang tatog mo simba, kaysa hinay-hinay, makahugyos, kulikta. Pero inighaya na, pugson yung pare nga magbisa kada adlaw sa haya. Bisan pagidid-an at tangawa o sa misa dito sa mga balay, pugson yun, masuko pa nga, di man na siya misa, hadlok na siya, matay. Mga igsoon, samtang lagsik pata, samtang makashare pata, hala ishare ng tanang kaayuhan nga gihatag sa Ginoo nimo. I-share. Tada din ako, ambot malangit baka ko ani, pero kaning ako, pamasin lang. Daghan makaing ni-share na to din sa ilang mga bahandi, mauning nakahimo taning mga around 18 million na project. Ako sad ni commit sa ko sa kong kaugalingon nga mo share sa ko. Mo nang daghan sa tagi-sharingan karon. Unya kay nga akong gi-share ngadto sa uban, ang donation raman sa dire sa simbahan. Wa koy ako. Mao na may decision pod ko nga ang ako sang stipend kay ako man na entitled man ko for stipend by the law of the church sa canon law. Kinahanglan man ang pari na agoy stipend. Ang ako sang stipend nga madawat, ako sang gi-share nga nis ato simbahan. May na lang na makabawi-bawi kog jutay. Iniglakaw nako kadtong nasud sa kong account, muray akong dadon. Nya kay tuwa man tanang kwarta dito sa parokya, dadon ko to tanan. Tingob lang ba? Di gyapon anak ko dadon kay sa parokya naman na. Ana. Ang point lang nako ba nga nakaamgo pod ko nga naasa day ko'y effort nga himuon oy para ko malangit. Dili na to i-share ang dili nato. Dili ba ato ba? Ang i-share na to kanang ato. Kanang imong bana, imo nang bana. Imo? Ako. Di ba imo ba nang bana? Oo, ako. Okay, gikasal gud mo. Nya kay imo man na gasa nas Ginoo nimo. I-share. I-share. Kana bang ayaw pag sigig kasilos hangtod na lang noon di nakaalagad ang imong bana ngadto sa katilingban. Kanang imong asawa, imo na. Imo kay gikasal man mo. Legal i-share sa na siya. Ang uban gud ang i-share kana mang dili iya. Nya ang iya no trespassing. Nya ang dili iya mo ray ang i-share. Nya kuan pag yung gamay. Pare gud tong nahitabo sa PhilHealth. Pareha nang nahitabo ang mga corruption diha kuno sa atong kanang mga panghimo ang mga construction sa gobyerno, kanang mga supply sa gobyerno. Di man na ila. Tigpirma lang sila kay authority. Kuan pag yun. Kadtong ilang sweldo, mao to'y i-share. Ang uban hinon mangurapsyon man aron panahos eleksyon i-share. Kani sila galisod gini ngadto padung sa langit, tagud-taguron gini sila. Unya kung kanang kolekta nako nga nakuha sa sibot ug maura na akong i-share, malangit ko ana. Dili kay di man na ako para na simbahan kadtong akong stipend. Ana nya haron makashare ko ana, ako usa nang angkonon nga ang tanang kolekta ako. Ako usa nang i-declare nya human ako i-share. So ngayon lisod baya pag-share what belongs to us. Pero si Mama Mary gi-share niya si Jesus nga iyag yung bugtong anak. Biyuda na biatos Mama Mary kay patay na si Joseph. Ang ayan gid unta nga moingon siya, maura gud ni akong bugtong anak, mao ni mo secured nako kay ako goy inahan, pero iyang gi-share nato para ta maluwas. Nya ang paagi pag iyang pag-share ngilo kayo kay iyang gihatag ang iyang anak aron i-torture og patyon. Mo na si San Pablo nakaingon, di ko angayang nganlag apostol kay usa sad ko sa naglutos ni Kristo. Pero pagkadako sa gugmas Ginoo nga iyang gipaambit kanako, gihimo ko niyang apostol para sa mga dili Hudiyo.
Kanindot ana. Kana bang what belongs to us, mao i-share. Kanang imong naong, imo na? Kanang imong naong ba? Ako. I-share in tao ng naong nimo. Smile ba? Smile. Kanang imong naong, angayan ba ginakon mo smile? Pero imo na ginang ikusmod, naong na nasiyawa, ayaw nag-i-share ang imong kusmod. Ang smile, kay mo unay naong nimo. Sige kano, lingian na imong tupad, smile. At ano, di ba? Nindot kay naong, no? Wa gyud batig naong nato, basta mo smile. Maura ginay akong gibatunan nga gihuptan gina nako hangtod karon. Kaysa una makadungog bang ko nga bati kag naong. Namo ikoy panguyaban sa unang giingnan ko, wa ka mauwaw na imong naong, kabatian na imong naong. Pero sukad nga nakaamgo ko nga ang ato daing naong mugwapo gyud mugwapa kud mo smile, di na kinahanglag make up, di na kinahanglag usab-usab pa diha pintal-pintal. Ang smile ra gyud makapagwapa. Kanang imong make up, kanang imong tanan diyang usab-usab sa imong naong ug mukusmod na ng naong nimo, yawa gyud kag naong. Bisag unsa pa na nimo dag pintal-pintal pa injection na ng imong ilong diha, basta mo kusmod na gani ka, yawa gyud kag naong. Pero wa kay pintal, wa tanan nangunot na ng naong nimo, pero mo smile ka kanunay, Diyos non gyud kag naong. Di ba? Sige, kadtong mga yawanon ay mugtindog. Ang atong unang pagbasa nagpahinomdom nato si San Pablo nga duna ragyoy usa ka lawas, usa ka espiritu, usa ka Dios, usa ka pagtuo. Mo na dinhi nigmisa nato usa ragyod ka klases pagkaon ng atong kanon, wa gilaing putahi. Nganuman aron pariha ratag gikaon. Nya ang awhag mao kini nga maghiusa gid ta. I-maintain gyud nato matud pa ni San Pablo ang panagdait nga gihatag sa Espiritu Santo. Nya kumusta mang inyong kinabuhi ron? Nagkahiusa ba o nagkabahin-bahin? Sa inyong pamilya nagkahiusa mo? Wa mo magbungol-bungol? May. Sa inyong mga silingan nagkahiusa mo? Wa mo mag-away-away? Wala. May. Sa inyong gitrabahoan, nagkahiusa mo? Wa mo maglinibakay? Dinhi sa simbahan, nagkahiusa ta? Wa ta magdinaotay? O kana, mga check-up ba? Kanya, kung pananglitan gani, nawa na ni kaning gitawag na tog unity, matud pa ni Jesus, basaha sa ninyo, basaha ba? Dili kay magsige lang mo og tan-aw ang mga panganod, basa anang nature, may na kayong mo anticipate ang atong pag-asa, ang atong Feebox, sa panang uban diha nga may kayong mo project ba? Unsay mahitabo in the future, ang bagyo layo pa kayo, nakita na mga 4 days 5 days pa lang ingnon dayon nga moabot ning bagyo ha, ari-agi diri may kitang mubasa na gidaig na ni Kristo, mayo man na. Pero di mo ka maong mubasa unsay gikinahanglan karong taknaa, karong orasa. Matud pa niya, kung naa gani nasilo nimo unya murag mokiha na siya nimo didto sa hukmanan, nganong imo mang paabuton didto sa hukmanan, pag-uli na lang mo diasdan, di ba? Nganong mag-atubang manggimos barangay tungod lang anang iskina siyuta, tungod lang anang utlanan, hindi gid madag sabot-sabot. Nya pulos pag yun mga Katoliko magdungan pagsimba, buutan pa kay mo kalawat, pinaana pag yun nga mga tigpakaron ingnon matod pan Kristo, mga tigpakaron ingnon mamugos pag yung simba bisag dili pa ta qualified ang edad nya dito sige dito dumot sa silingan, tigpakaron ingnon. Nya wa ta mga iguan wa na. Ikaw niya, ikaw pa din, nagkahiusa kas imong kaubang pare. Yes.
Wa mi magtingganay. Okay, lagi o masan mi. Sige, may istorya. Layo man. Oy, pulos ta mga buangon. So, laktod pagkasulti, ang ato di ang kinahanglang basahon karong panahona, kanibang unsa may mga angay natong buhaton aron ta magkahiusa, ug unsa may angay natong likayan aron ta magkahiusa. Unsa may angay likayan? Ha? Ang kanang pagsigig tan-aw sa atong naong. Kana bang magsikag tan-aw sa imong naong? Gitawag nag selfish or self-absorbed or self-centered. Kanang sikag tan-aw sa imong naong. Nya kanang imong naong imo sad nang gi-reflect diha sa naong sa imong bana, naong sa imong anak, naong sa imong mga gimahal. Kay mo na sila mga gitawag og mga extensions sa imong naong, sa imong image. Gitan-aw pud na nimong imong naong diha sa imong balay, diha sa imong sakyanan, diha sa imong bank accounts, o diha sa imong mga positions and possessions in life. Kay mga extensions man na sa imong self-image. Ma-absorb lagi ka na, magsigi na kag tan-aw sa imong naong. Nya ang imo na yung naong mo imong panindoton, magkabahin-bahin kita. Di ba? Mauna nindot kayo ang atong gitubag sa Salmo. Unsa titubag na to? Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kanira bang tubag nato dinhi bita kana inig-ingon sa pari, dawata mga igsoon pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagahom sa tanan. Unsay tubag na? Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Kana imong mga kamot. Kana imong. Kanang kamautang mo tan-aw bas naong sa atong isig katawo. Unya ang atong pangitaon nga naong diha sa atong isig katawo, mao ang naong sa Ginoo. Kay baka kita natas naong sa Ginoo, nya usara may Ginoo. Ang mahitabo magkahiusa kita. Nya kita gihimo man ta sa image and likeness of God. Hinimo man ta sa larawan o kasamahan sa Ginoo. Di sa ato pa, naagitay naong sa Ginoo. Mo ni common paborito kay nako nga kuan ninyo. Ipabuhat. Pagliningi ay mo sa imong tupad, tan-awa kunog makakita bakas naong sa Ginoo na imong tupad. Sige. Nya, describe ba unsay naong sa Ginoo nga imong nakita anang imong tupad. Kay di ka kakita Ginoo aning na nagsimba dinhi, mahadlo ka mo tan-aw sa ilang naong sa ato pa demonyo nang naani mo. Kay ang mahadlok nga mo tan-aw sa naong sa Ginoo ang demonyo man muduko gud na mo hapa gud ng demonyo. Mahadlok na mo tan-aw sige kano pag tinanaway kano mo sige ready ana nadawat naagiwa mo lingi pasabot ada mga demonyo ng dagkoy kay naong yan as Ginoo. Karon iniguli ninyo sa inyong balay, tan-awa sa kunutong nahibilin sa inyong balay kay mga images and likenesses of God man pod to. Tanawa ko no makakita bakas Ginoo sa dito nila. Mahadlok ka ni kang mutanaw sa ato pa demonyo ka, ikaw mo demonyo. Mahadlok makamutanaw nila. Nya inigtanaw sa demonyo nya siya mo lihay ang iyang mata, demonyo to siya. Di tingto siya demonyo, gidemonyohan. Lagi. Ngano mo lihay man siya, ngano di man siya katutok nimo tungod kay wala di sa to pa demonyo to siya. Nya kung nakakita na ka nga daghan kay demonyo des imong palibot, unsa may buhaton? Magpatakod o imong papahawaon ang demonyo? Pahawaon. Matod pa ni si Kristo panglakaw kamo og tagaan tamo og gahom sa pagpapahawa sa mga yawa. So ang unang gahom nga iyang gihatag sa iya mga followers, ang pagpapahawa gyud mga yawa. Kay ang naong sa demonyo dili na naong sa Ginoo. Kanang taong nagkusmod ang naong, unsa man na? Ginoo o demonyo? Demonyo og naong.
Kanang tao nga nagsigig pangasaba, unsa man na? Unsa may naong ana niya? Demonyo. Demonyo. Kanang tao nga sigig paningil anang utang, unsa may naong niya? Demonyo. Demonyo. Unsa may kanang tao nga nagsigi og inom, unsa may naong ana niya? Demonyo. Ginoo nagnaw. Tanawa na mga palainom, di ba? Smiling kayo, no? Kadang imong bana nga kusmod kay tanan, paimna na agka smiling ka na, sabaan pa. Oh, so, ang kanang nahubog mo na demonyo, pero ang nag-inom, Ginoo na. Mao bitaw si Kristo, amigo gito sa mga palainom. Nagmilagro gito siya bino para sa palainom. Wag na tanawa, di kin mo kakuha. Muditso lang dayo. Kanang nangabit, unsa man na? Kanang nagkinabitay, unsa man nagnaong? Demonyo. Kung sila lay mag-atubang, ay, Ginoo. Pero ang ilang gibuhat, demonyo. Muna iniguli inlas balay, ilang naong, mura nagdemonyo. Iyang asawa sang nagyaw-yaw, tungod kay nangabit ang iyang bana. Unsa naman sa siyag naong? Demonyo kaayo. Nya karon unsaon man niya pagpapahawa ang demonyo nga naa sa iyang bana nga nangabit? Higugmaon. The greatest commandment of God, love one another as I love you. Paghigugma ay kamo, sama nga ako nahigugma kaninyo. Nya giunsa man ta paghigugmas Ginoo? Mag-anam tag kadako atong sala, mag-anam sad kadako ang iyang gugma. Nya kay purti na maginatong daghanag sala, nagpakamatay gid siya para nato. Kay dili pa igo nga iyartang gakson, iyartang kuyug-kuyugan, iyartang pasayloon. Tungod gid sa kadako na gis atong sala, nga di na kita kasud og langit, pulos na lang kita padong sa impierno, nagpakamatay siya. Muna nga kung ang imong bana, usara gani kabit, gaksa-gaksa lang na, sige hila nag-iyong I love you. Tulo na gani kabit ana, pag fasting and abstinence na yun. No? Unya, kung daghan na dyan kay nagkabit, nya punaya na kagkulata, pagpakamatay na para niya. Ana na siya. Og anha ka diha makakita Ginoo kay ikamatay nimo, you can see God face to face. Di ba? Nya okay mo na. Mga demonyo dahil mo.